na. Shine FM, adunay kalaugan. At kita mamatay. Shine FM, adunay kalaugan. Luwas, si Jesus na magaluwas. Walang hingan ng kanyang kamuhan, umilitaw sa isa kahitasan. Hawang lang ang banal. Uhilang sa liig at tunghalan, nanagog na sa tibok na kalimutan. Siya ang Diyos na balaan. Ako siyang gayo, imayaw, pagsapasayaw, magkakpan sa iyong damon. Ingat ko sa langit, umiyaw, sa walang kamulaw, puso, kakuban ni Kristo. Pag-ibig ang hari sa akin, siya pusukin mo, sa ginamit mo. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Apan ayaw kabalaka, ang tulong sa Dios Ginoo ang kuna. Himo siyang bahandik, kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan. Maayong hapon sa tanan igsoon. Tama. Ang atong oras alas 5 mao kay mag-brown out until pagpapalamang ng bangit. Tingnan yung mga igsoon nandun na to yung mga information o pahibalo sa pagka-collab sa kuwente. Wala lang tayo ta pagka-monitor mga igsoon na tungkol sa ato. Although mga igsoon na wala matuloy mas kani ang mga igsoon. Una nga ato lagi ang hapon to adan og konsiderasyon kay wala man ko kalit wala ganita mahuman o mensahe pagpaabot sa ato mga igsoona tungod kay nawa man ang kuryente dili mo man. Adlaw karon nga Domingo, sa 28 last Sunday sa July ato 2024 atong pamalandungan sunod semana sa 4 na sa Agosto. Wow. Dili mausap. Ingatap na ugapit sa kahaponon nga gihatag kanato atong pamalandungan ang Dios kanunay sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Sa throne. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan sa ngalan sa atong station manager Reverend Gideon Candelario sa ngalan sa atong general station manager Reverend King Sa puno. Ryan Makasaon niya na sa bang inyong ubos nga lagad, ubos nga higatan, ubos nga sulugoon Sa puno. dili sa FM radio o sa social media na Luzon, Visayas at Mindanao even sa laing mga nasod Ang puno. Kaya lang ginako ni basahon ang mga mensahe sa ako nga napikas ginabuhikan sa Saudi Arabia o man sa itong programa dinhi sa Sign FM 95.3 sa dayan sa inyo na mga episodes. Ang ato karong pag-ambitan mga kaigsunan nag-isgot ko ni pag-ampo. Sa Kani atong topic karon kaning pag-ampo o niya ato ning gitimahan desire to learn how to pray unto God. Mga tinguha kung unsaon pagtat-on o unsaon pag-ampo natos Ginoo. Kadaftat magkat-on ka o mahibalo ka kung unsaon nimo pag-ampo. Ang pangutana asa man ka mag-ampo. Gabayan pa. Dapat na kay desire, na kay tinguha. Kung doon na kay pamaagi,
ug makahibalo ka sa pamaagi sa pag-ampo atos Ginoo. Kay sa panahon nga ikaw mahibalo, di ko ka pagyaso niya. Amen ba? Kay kung dili gani ka kahibalo sa pag-ampo atos Ginoo, dili na sa tugot ano man Sa pulong mo, magpataka ramang kang ampo kunya wa ko ka kabalo kinsa imo giampuan. sa Tinuod pa nga Dios o dili pa tinuod nga Dios. Duha ra man ko. ang Mao nga dapat doon na po kay tinguha, kay di sa pwede nabakbara, pero wala ni kay ampo-ampo. Tigani ka mo pasalamat sa kanon. Labaw sa tanan, even gani sa pagpala, pasalamat sa kanon, dili po mao. Kay imbis pagkaon, ay sunod panalangin, nahimo na maggrasya. Kanang grasya maisuon si Jesus na. Unang padungog ni mos palibot sa katilingban, grasya pagkauna siya, dili na siya. Nalingon ko Mauna nga, sa ikaw o ako, diya sa mga pag-angko, dapat makahibalo ka. Mao nga din sa atong bulhaton, tugduan ta sa insang dili ta kabalo sa pamaagi kung unsaon pag-ampo sa Dios. Una akong ipasalamatan ang ako mga igsoon sa Manila, nga matod pa nila, nga atong iampo ang umalabot na to nga reunion incoming sa umalabot na mga panahon. Katinuod ko na igsoon. Kay diha sa mga pag-ampo nga kinasingkasing, dili magyunak mahigawan ngadto sa Ginoo. Tanawa lagot si Elias nga nag-ampo siya ngadto sa Dios nga dili mag-ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga. Nahitabo wala. Nahitabo. Maong ang magkatawhan kaniadto nga nagpadaogon sa gubat. Wala naman sila mahimo. Kay grabe man kadaghan ang ilang kaaway, nagpalibot, pilabot ka nasod. Pero wala man sila napakyas kay tungod kamahanan man. Mao nga bisag lutay lang ta, bisag pipila naman ta, tanawa na ko si Gideon. Sa panahon sa panggubatan kaniadto, pila ra sila kabok 300. Ikumpara silang mga kaaway, pila ka, libo. Pinaagi lamang sa pagtugtog sa trumpita o mga pagdaig, wala na sila ihago. Ato nirong mabasa sa kinabuhi sa gira ni sa panahon ni Josaphat, nagisulong sila pila ka mga nasod. Gano'n man nakahibalo man sila sa pamaagi kung unsaon pag-ampo. Mao nga ikaw ug ako, dili ka makabalo sa pamaagi unsaon pag-ampo ayahay. Magkara-karata igsuon. Dili ka makarelax. Just relax. Kung unsay mga problema, dunay mga pagsulay ampo sa Ginoo, ang imo pong mga pag-ampo kana pong insakto. Mo hinungdan doon na doon kay desire. Doon na kay tinguha how to learn how to pray unto God. Nga dapat doon na kay tinguha sa pag-ampo. Unsaon sa pag-ampo nga to sa Ginoo. Na magani pattern ng pag-eskwela, na magani gisunod. Unsa pag-amputan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Imogen. Maayong sayo nga kagabion, Pastor, putol-putol o connection o putol-putol yun. Yan yung mga kaisunan. Maog yun na ang atong kahimtang. Di isang nato na pwede na atong ipilit mga kaisunan ang Ginoo na yung magapamuhat. Iwa mo ko tayo mahimo. Kaya pilit man kita mo itag-iya sa kahimanan, sa katilingban. Although, kung ato pong marilit, ang university mga kaisunan nga gidungog din sa Negros Oriental, wa magkani insakto pong wifi. Doon na po yung mga follower o mga viewer sa Facebook Live, moingon, Pastor, dili man kaayo kuan ko sa mua. Pati mo gani katong pangama ko og tarpaulin, mausap. Nya sudad na atong imaginom sa. Naman ko na sa system. O na ka atong pasalamatan ang Ginoo, putol-putol man ang signal, putol-putol man ang koneksyon. Ang importante, dili putol-putol ang imong pagpangalagan o pagserbisyo ngadto sa Ginoo. Kay kining tanan dili kini maputol ang imong relasyon o ang relasyon nimo tali sa Dios o kanimo.
Amen ba? Mao nga atong pasalamatan ang Ginoo sa dakong pribilehiyo, pareha ginawa man patagahuman sa atong mensahe ay naputol man sa. Okay lang. I-enjoy lang ko ang kinabuhi. O nang maayong hapon ka natong tanan, dinhi sa Sign FM 95.3. Maputol-putol man ang connection, apan ang imong connection nga tos Ginoo, dili maputol o ay problema. O nang ako mga Exxon, matod pa nila atong iampo ang umalabot nga reunion sa 2026. Wow! Taas pa kayong panahon, doon na pa iduha ka tuig. Tungod kay among plano kaniadto 2024, karon makunta to, kunya wa man madayon. Kay niagi bito og lockdown COVID-19. Na di ba? Pila to ka tuig may suot. Kunya naglisod tag recover. Siyempre, ang sa may ato nga ikapamasahe, paingon ini mao nga dapit. Ikaw ug ako matag pamilya dunay panginahanglan. Una nga atong ihatag o ihantay asain sa atong pamilya. Sa tulong ako ka mga anak, kung sa akong ugang nga kanunay doon nag-atiman, sa among gagmay mga anak, puli-puli lang kung may, ilabi na og mga anlawa kay first day of class. Mao nga, medyo magbahid na sabta sa ato. Wala nga atong pasalamatan doon na sa mensahe. Good morning, Pastor. Si Lord mag-bless sa atong matag usa ka kinabuhi. Una nga ang iyang manghod nga si Sister Roxanne mao na po'y nakapuli sa iyang papel para sa mga bulaton sa pere. Ingon din na Exxon. Una nga akong pasalamatan ang Ginoo magpagamit na munta. Ato lang i-enjoy ang atong kinabuhi labi na sa batan-o natong kinabuhi. Nga ang Ginoo gayon atong kanunay ipahari. Kaysa diha maigsoon nga ang Ginoo mo'y maghari sa atong kinabuhi, diigod ka pagyason, diigod ka kawangon. Pasagdahin ako ng mga sugilanon sa palibot, normal man na. Di-enjoy ang kinabuhi, normal na igsoon, kanang i-underestimate ka, kanang maswito pa kaysa imuhang kaugmaon sa imong kaugmaon, kanang uban nga maswito pa, nga nahibalo nga unsay hugma nimo. Pasagdahin og iampos Ginoo, tanawa ra ko nang gibuhat sa mga katawhan kani atos Ginoo, nagampo ra mo gyud sila kay nakita man ginila nga ay di gyud kaya nato ay sa diha nga nagampo sila wa gyud sila napakyas. Mao nga si King Solomon ni aning mga panahon na nagampo gyud siya kay siya may nakapuli sa iyang amahan nga mao si King David. Kunya iya mang nakita ang makatawhan nga grabe kadaghan, nagampo siya og iyang gi-claim ang saad sa Ginoo sa iyang amahan nga mao si David. Ato ning basahon Exxon. Una nga atong pasalamatan ang Ginoo nining dako nga pribilehiyo o kahigayonan na iyang gihatag. Ilabi na sa tanan nga naminaw karon, ilabi na diha sa dapit sa kangkwi matud pa sa atong igsoon nga kanunay silang naminaw. Munang sige silang pangutana, asa man ay ng FM radio. Naari ko diris atbang nga lanog-lanog mga kaigsunan. Atbang lang yun kainis kangkwi, munang klaro o tataw o tinaw kayo ang minsay sa Ginoo nga maabot sa mga dapit nga diin maabot ni ining ato nga FM radio. Dili ni ako ato ani o gigamit usab ang tao o nagamit po ang Dios o instrumento, di ko tamo ang pagbubutang ay. Ako Exxon, di ko ang pagbutang, di ko mo ang profesyon, di ko mo ang trabaho sa Ginoo. Kaya ikaw o ako, mawagtang tas kalibutan, lahi na masabning mo trabaho ani. Tama na ko na. Kaya walay bisan ko sa kadako ato taligdan, biyaan, kaya ko na makatabang sa panahon sa mga trahedya at kalamidad. Mga sakyanan, ibaliw-liw ra na hangin, ilubog ra na siyota, ilubog ra na tubig. Mao nga ato pasalamatan ang Ginoo niini. Dalay ko ang Ginoo sa way katapusan. Ako lang unya lang ako napasahon ang mga mensahe ni Sister Rhea Amante. Panayon kita mga kaigsunan, unya mag-ampo sa ta.
Labing kamahanan og mahigugmaon ka nga Dios, ningatak na og lapit sa kabuntag kahaponon nga maghihatag ka namo. Ni nga sa iyo nga kagabion o Dios, ni ano sab kami maghahatod og mga mensahe pinaagi sa imong mga pulong mga mensahe. Salamat o Dios nga klaro og tataw kayo sa ilang igdulong og karon. Ilabi na sa tanan nga nagapalibot dinhi sa Shine FM 95.3. Sa tanan nga nakadungog karon gikan sa Tanay City, sa Bae City o sa Bayawan City. Kutob sa maabot nining mao nga power, I declare blessing sa matag usa. I declare prosperity amahan, nga din amo gayud nga makatunan ang mga pamaagi kung unsaon amo pag-ampo nga na kanimo. Aron ang among mga pag-ampo dunha ni dakong impact o kadaugan gikan kanimo amahan. Gikan pa sa kaniadto ug hantod karon, dapat amo ning makatunan diha sa among kinabuhi. Sanglit kami nagpanginabuhi pa dinhi sa silong sa kalibutan naman. Salamat o Dios, labaw sa tanan sa mga kaigsunan dinhi sa balok na imong gi-restore pagbalik o ginay-hinay ang imong mga katawhan diha sa pagduol sa balayng alampuanan. Ilabi na sa tibok na kong panimalay sa tulo na ko kamang-anak sa akong ugangan. Ilabi na sa dapit sa Pilipigan, pinanguluhan ni Pastora April Miakab Turan o sa tanang makaigsunan sa mao nga dapit nga ikaw magapanalangin, magapahilayo sa bisan unsang katalagman o mga kadakutan tungod kay gamhanan ka nga Dios nga way sama kanimo. Ang pingi o kalimahi ang matagusan namo ka makinabuhi. Bisan pa man dapit sa kampoy o Dios sa nakadungog karon, nga diin hinay-hinay nga ilang masabtan ang tinut-anay nga pagpangalaga nga na kanimo. Sa tanan nga karon nakadugog nakaabli na sa ilang mga FM radio, I declare blessing, I declare prosperity sa matag usa. Salamat amahan sa akong kagayunan og pribilehiyo, labi na sa amo ang station manager Pastor Gideon Catlario, Pastor Russell Candelario aman og sa ilang duha ka mga anak og sa uban pang mga katawhan, labi na sa mao nga FM radio sa 101.3 sa Shine FM usab sa Sitio Kaluktugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu City amahan. Ilabi na o Dios sa mong General Station Manager Reverend Kim Ryan Makasaol, Ma'am Aiza ka Makasaol og sa ilang duha ka mga anak o sa tanan nimong mga alagad. Salamat o Dios kung mga pag-ampo sa among mga plano sa reunion kaning umalabot nga 2026. Ako kining gidala sa mga pag-ampo nga naa kanimo. Nga kaming tanan magkakahiusa diha sa pag tinyang bayayungay diha sa pag-ampo nga naa kanimo amahan. Ang kadaugan kasiguruhan naalang gyud kanimo o Dios. Bisan pa man sa tanan mo kaigsunan nining mo nga dapit, ako mga pag-ampo nga naa kanimo. Among masabtan ug among masayran pinaagi sa balang kasulatan kung unsaon amo pag-ampo nga ikaw mahimuot kanamo. Dungog himaya nga nalanggit kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan magaingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Labi na karon sa naminaw sa FM radio ato kining pagabasahon sa mga taga-Kronikas, ikaduhang Kronikas kapitulo 6 bersikulo 14 ngadto 21. Sa diha nga si King Solomon nga nahimo na siyang mingpuli sa paghari sa giharian sa iyang amahan nga mao si King David, doon nagisay mga pag-ampo. O sa diha sa mga pag-ampo ni King Solomon, wa gyud siya napakyas. Kay iyang giklaim ang mga saad sa Dios ngadto sa iyang amahan. Mao hinungdan nga ang Dios ning tubagsab sa mga pag-ampo sa iyang alagad nga mao si King Solomon. Although wala siya laing gipangayo una, sa wala pa siya naghari, wala siya laing gipangandoy, walay lain nga gitinguha, mao ang kaalam kahibalo gikas Ginoo. Remember igsoon, unaha pagpangayo, ang kaalam ug kahibalo gikan sa Ginoo. Ayaw unaha ang mga butang, ang propesyon, ang abilidad, ang pagkasikat. Unaha nga ikaw makahibalo sa imuhang trabaho. Trabaho man
obligasyon man to King Solomon. Kunya nakita man niya, ayay, kadaghan na rabang nagpalibot. Mangayo sa kinaadman sa Dios. Gitubag ba siya sa Ginoo? Wala. Gitubag. Og ningingon ang Dios kang Solomon, hatagan ko ikaw kaalam o kahibalo. Kahibalo nga wala sa uban. Sa tanang hari, ikaw ang kamanggialamon. Wala na ilain pa. Mao nga ikaw o ako, kung gusto kang manggialamon, di kita katupong King Solomon. Apan usahay magod ang taos kalibutan, mas mo overpower pa sa kaalam sa Ginoo. Tanawa ra gud si Satanas, asa man siya gihagbong, hagbong Hinoon. Wa pa tay mahimo. Asa may giingon sa pulong sa Ginoo, wala mo'y mahimo kung wala ko. Kisay kasulti ang Dios. Nag-agad magani si Jesus sa iyang amahan nga mao ang Dios. Ikaw o ako pa, na pila na taka-henerasyon, wala patas kumingking sa mga katawhan kani ato nga gitawag sa Dios. Wala ratas halibis sa kinabuhi ni King Solomon, sa kinabuhi ni King David. Hello. Pero usahay magod ang tao sa kalibutan, magkakat ko na gani ginagmay lamang, ayay, magarumoban ay. Ato ning basahon, unsay pamaagi ni King Solomon sa iyang mga pag-ampo. Doon na mo'y Biblia, tanawa ng Godes, unang Kronikas. Ato ning basahon, ikaduhang Kronikas, Kapitulo 6, versikulo 14, ngadto sa 21. Tanaw ra ko ni mga pag-ampo ni King Solomon. Kunya kun mo atras ko dire, ari sa ko dire, unya nato ni basahon, ari ko dire sa ikaduhang Kronikas, Kapitulo 1, versikulo 10. Ug unsa iyang gipangayo una. Tanaw ra ko. Ingon dire. Hatagi ako karon og kaalam o kahibalo sa pagdumala kanila kay kinsa may takos sa paghari ni ining daghan kaayong katawhan. Kinsa kaingon ani si King Solomon? Wow. Unya ang onsi mintubag ang Dios kang Solomon. Kinsay mintubag ang Dios, dili Dios. Wala nag-ingon ang Biblia nagitubag si King Solomon sa Dios. Mao nga kung ikaw o ako makakat-on diyas mga pag-ampo, makabalo ka sa imong giampuan, makabalo ka sa pamaagi unsaon pag-ampo sa imong giampuan. Nakuha ba nato? Kay kung dili ka kabalong mahibalo sa pamaagi kung unsaon pag-ampo, pero ni mo ingon ta, wala tamang hukom kung kinsay inyong giampuan. Basta nagwali ta dinhi sa social media aron ikaw ug ako mahibalo sa pamaagi diha sa mga pag-ampo. Mao man gani ang ato nga tema, desire to learn how to pray unto God. Doon na kay tinguha kung unsaon pag-ampo ngadto sa Ginoo. Kay kung wa kay tinguha kapoy binang pag-ampo ay kapoy magani ng pagtrabaho para sa ato ang kaugalingon nga kaayuhan. Unsa pa ka ang pag-ampo labi na wala kay giatubangan. Apan hinumdumi buhi ang Dios. Ang Dios espiritu o ang magsimba diha sa espiritu o kamatuoran. Asa man po na mabasa, pastor? Juan 4:24. Imin ba? Walang may nakakita ni sa Dios. Handok magani si Moses kung magpakita ang Diyos, kay dili siya basta-basta. Kung sa giingon nila, hatagi ako karo kaalam, kahibalo sa pagdumala kanila, kay kinsa may takos sa pagari, ni ining daghan kaayong katawhan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Arjano.
panganiban delira desikan diya gayon sa Tanay City sa FM radio sa FDC Christian Radio Fiction. Maayong hapon kanyang tanan diha, maayong gabi pastor, may gabi na tayo karon. Tungod kay atong oras alas 6 23 na sa kahapon. Unsay gitubag kinsay katubag ni King Solomon? Ang Dios tan-aw ra gud, mitubag ang Dios kang Solomon. Husto ang imong gipili, wala ka mangayo kaptangan o bahandi o kapantog o kamatayon sa imuhang mga kaaway. Natanawar na wa maganit mangandoy si King Solomon nga mamatay ang kaaway. Oh, mga kaaway o taas nga kinabuhi alang sa imong kaugalingon, nangayo ka hinuon og kaalam og kahibalo aron makamando ka sa akong katawhan nga paharian ko kanimo. Wow, grabe. Dito ba gayon ning response ang Dios? Unsay giingon sa response sa Dios? Husto ka King Solomon, wala magani ka mangayo nga animong mga kaaway malaglag, kundili nangayo kag pamaagi unsaon pagdala sa mga tao. Wow. Even ang imong pamilya wala kay kaalam o kay balo kung unsaon pagdala, bisa Kristohanon ka pa. Hello, nagawa na to. Doon ay minsan si Pastor Arjano Panganiban Delera disikan padayon ta sa pagsangyaw sa kamatuoran pastor. Wow, yan ang tama. Saludo kos mga alagad sa Ginoo. Padayon ta sa pagsangyaw sa kamatuoran. Kay ang kamatuoran maghatag og kagawasan. Ang kamatuoran mohatag kanimo kanako kadaugan nga walay pinaspasan. Tan-aw ra gud ang mga katawhan kaniadto. Instant mitubag dayon sa kinabuhi ni King Solomon. Unsay tubag sa Dios? Tan-aw ra gud. Mitubag ang Dios kang Solomon. Husto ang imong gipili, wala ka mangayo kaptangan o bahandi o kabanto o kamatayon sa imong mga kaaway o taas nga kinabuhi alang sa imong kaugalingon, nangayo ka hinuon kaalang kay balo aron makamando ka sa akong katawhan paharian ko kanimo, ihatag ko kanimo ang kaalam kahibalo, dugang paniini, hatagan ko ikaw og dugang nga kaptangan, bahandi og kabantog nga labaw sa nabatunan ni bisan kinsa nga hari kaniadto og sa umalabo. Grabe isa. Kisaaran siya sa Dios. Pagkaadunahan na hinoon, pagkabantog sa tanan nga hari sa nauna ni King Solomon, ibin sa iyang papa nga si King David. Ikaw o ako gusto ba masama niini? Hello, maisama ka kung ikaw makahibalo sa pamaagi kung unsaon pag-ampo sa tinuod nga Ginoo. Kung doon na kay tinguha, kung doon na kay desire sa kinabuhi, mo sakripisyo ka, mo hago ka, mo hatag kag panahon. Kay kung wa gani kay desire, even sa imong pag-eskwela, matintal yung kastintasyon sa kalibutan. Wala to o maigsoon mo tintal nimo. Tanawa si Jose, wala magpatintal apan sa diha na nakalampos siya niini. Wow, to God be the glory. Nahimok siyang nagmanaokon. Dili na ko na ikalumot, even sa social media. Doon ay makig-friend ako, gipasahan gani kong nagbrara, nagpante. And siya, gusto siya makig-sex video. Uy, ako nung gihatagan ng bersikulo, wala na mo usog. Tingali kung sa alagad sa Ginoo nga mga laog o unod, ayay mo ingon grasya na ni ay dinhira sa sakop sa Negros Oriental.
Apa kong giingon na, wala ko magpadala bisan ang akong asawa nasa Saudi Arabia. O sa kapag-testing sa alagad sa Ginoo, pero wa ta magpadala sa kailipgon sa unod. Sa kaulang iksoon, kundili atong gipalabi ang pagkamaayos Ginoo tugad bida glory. Mga katingalahan nga mga butang gipaabot sa alagad sa Dios. Hinumdumi si Jose gitistingan sa asawa sa hari nga mao si Potifar. Gibutang-butangan nabilanggo pero seryoso. Apan ikaw ug ako pagbantay sa tentasyon kay kun di gani ka kabantay, goodbye Philippines ka. Daghang kay mga alagad sa Dios nga natingtal sa lawas ng panginhanglan. Apan hinumdumi ipalabaw ang pagkamayos Ginoo kay ilikay gyud ka niining tanan. Di ako na ilimot nga naman gusto ko nga magkat-on sa mo sa pamaagis Ginoo aron ikaw ug ako mahimo gyud kang epektibo nga galamiton niining kaholay ang mga adlaw. Ayaw pagpadala sa emosyon. Monay klaro ikson. Mao nga si King Solomon nagampo siya. Tanawa ako ning basahon gikan sa Salomo, gikan sa ikaduhang Kronikas kapitulo 6 bersikulo 14 ngadto sa 21. Kay kung dili gani ka kahibalos pamaagi, di ka kahibalong mo ampo, magpataka ra ka. Labi nas pagpasalamat. Labi na maigsoon sa imong pinulungan, mabalaan ko ka. Nawa ka kakabantay, ayay. Ingon diri, sa 14, nagampo siya o Ginoo. Unsay ampo ni King Solomon? Ingon diri, nagampo siya o Ginoo ang Dios sa Israel, walay Dios nga sama kanimo sa langit o sa yuta. Kinsay nagampo? Si King Solomon. Unsay iyang mga pag-ampo? Wala na ilain nga Dios dinhi sa langit o sa yuta. Mangutana ko, doon ang pamamoy laing Ginoo dinhi sa kalibutan. Ingon wala bitaw kakita si pastor, wala bitaw kakita si pastora. Mapasayloon bitaw ang Ginoo. Ikaw ray kaingon. Imo lang didipinsan, imong batasan. Ikaw ra po nag-answer-answer. Pero base sa balik Biblia. Pero usa ka bato, nagpatay ka Goliath. Bato. Samtang iyang kaaway, grabe kayo tamin. Napay dako kay espada, dako pa kayong tawo. Ayay, naigo ang mas agtangkas Luka pa. Ag iyang pinuti, maura po'y gigulgol ni David. Matuura ang imuhang gisulti sa imong alagad nga si David. Giklin ni King Solomon. Niingon siya, matuura ug tumana ang imong saat sa imong alagad nga ang akong amahan nga mao si King David. Dili man paigo nga imong puy-an unsa pagkaha kining templo nga akong gitukod. Kay nagtukod matuk templo, dako kay templo or palasyo tawon. It meaning to say, nagpakiluoy ka. Niingon siya, tagda in taon o Dios o Ginoo ang akong mga pag-ampo. Kay indemanding ka, mahayan nimo ang Dios, nag-ampo ka mo, ingon dayon ka, ay di gani ko tagaan og sakyanan, di gani ko tagaan helicopter, di ko mo alagad nimo Ginoo ay mangutana ko, wala kay ikapalit gani bisag ligid og oil. Di pag yun kakabalo mo operate. Mao nga si King Solomon, niingon siya, hatagi ko o Dios o kaalam o Amen ba? Sila na kanunay makapapol, makapahimulos sa kahigayunan, apan hinundumi na arabagoy katapusan ang tanan. Hinundumi, hukman ang tao pinaagi sa iyahang nabuhat din sa kalibutan, ibig ang iyang pinulungan.
Ingon din mga kaigsunan sa 19, apan tagda intahon ang pag-ampo o pangaliyo po sa kadaghan kitawhan sa katilingban nga iyang gidumalahan niya itong mga panahon na sa diha nga buhi pa siya. Wow! Ikaw ug ako layhan ka? Kung layhan ka, halabuhata ang sama sa ilang gibuhat. Kay ikaw ug ako, di gud ka mapakyas. Maura man ay gusto sa Dios kanato. Oh, ingon dire. Apan ang Ginoo nag-provide sa tanan natong panginahanglan. Maunay gustos Ginoo sa imong kinabuhi. Naghulat siya, nagpaabot siya kung kanus ka mo sampit sa kanasing-kasing nga pagsampit ngadto sa buhi nato nga Ginoo. Ingon diri mga kaigsuonan, ngadto kini sa 21. Kutob sa 21 mga kaigsuonan. 21. Kita sa imong Pinoy-anan sa langit, patalinghugi kami o pasayloa ang among mga sala. Wow! Kaya usahay mag-ampo ta, nangayon na tawa pag ani ka kapangayo pasaylo. Kaya nakasalakas imong isika tawo. Nakasalakas imong pinulungan. Usahay mag-uning tawo, garbo na kaayo. Di na gani mangayo pasaylos Ginoo kay holy naman. Ayaw. Sure ka? Sa imong ilang taon, sa imong pinulungan, wala naman sila'y kapaignan. Wala naman sila'y mahimo. Kay daghan kay mga nason nga naglibot nila, patay magyud sila anak. O sa ilang gihimo, nag-ampo sila sa Ginoo. Ug dunay pamaagi dias mga pag-ampo. Ato ning basahon. Naamoy Biblia diha, tanang naminaw sa FM radio. Himo, unsa iyang gibuhat, nag-ampo siya. Lutay kay sila kayo. Ayay, pagkuman nila maigsoon, na nag-unay ra magpatay, na nag-unay ra magdinunggabay, pagkaroon maigsoon kay dili na mapun. Pila ka nason? Tulo? O, tulo ka mga nason. Gisulong si Josapat sa taga Moab, sa taga Ammon, o sa taga pipila ka mga miyon. Tulo. Gitubangan mo ra bagsukangan. Ay wa gyud kay dag-anan ani kun wa kay Ginoo. Mura paglungagan maigsoon nga sinukang. Tulog gyud ka nasod. Unsa ilang gibuhat? May pipila ka mga tao nga nagbalita kaniya nga may dagkong panahon sa katawhan gikan sa Edomia tabok sa patayng dagat nga miabot sa Asasun Tamar o sa Anggadi aron sa pagpakigubat kaniya. Grabe, gubaton na gyud sila ani. Nalisang si Josapat og midangop siya sa Ginoo. Nalisang siya, siyempre sa may dili malisang kadaghan kay mga sundalo nagpalibot nila. Apan sa iyang pagkalisang o asa siya nindangop. Ayay, kay nindangop pa siya sa Ginoo nga labing gamanan. Kung malisang gani kasi imong problema, malisang gani kasi imong kawalan-on, malisang gani kasi imong panginahanglan matag adlaw, dili ka makadangop sa Ginoo, budangop ka sa imong isikataw, dugangan gyud ka, ingnon makatagam, unsay gisulod-sulod ninyo anang inyong relihiyon diha. Di mirisi, dugangan gyud ka maigsoon, gapa na ninyo. Apan si Josapat sa iyang pagkalisang mingdangop siya sa Dios. Ikaw o ako, kung naakas problema, ayaw dangop sa tao, ayaw dangop sa imong parinting nga wala po'y Ginoo. Kay dugangan yung ka, ingnon yung ka, mauna na hitabo ninyo. Sige mo balhin-balhin og relihiyon, nga naamatay relihiyon. Kay maura man ay, maswito pa man na. Ang mga tao mga igsoon nga walay nakatunan diha sa balaang kasulatan, simpre ilahar man ang kaugalingon, estimate. Walay oy. Bisan minilyon pa nagkahiot, nag-abot diha sa simbahan. Tanaw ra guning Huda. Pila na sila kabuok, pila ka libo ang mga kaaway. Gipatawag ni Josaphat ang taga Huda. Nagkatigom sila, nag-ampo. Si Josapat mingtindog taliwala sa
nagtigom nga katawhan sa Huda sa Jerusalem dito sa templo sa Ginoo atubang sa bag-ong hawanan. 6. Miingon siya, O Ginoong Dios, sa among katigulangan ikaw ang Dios nga anaa sa langit, ubos sa imong pagmando ang tanang nasod. Nindot kayo lampos. Napay mo lampos nga musukol sa Ginoo, waoy. Kadaghan kay mga tao mo manginansag, agdigon mo tugpan ako sa akong atubatan ang Dios. Digod ko mo simba. Ayay. Ayaw haghita ang Ginoo gisoon. Ayaw pagpangarasti. O ayaw panamastamasi ang o panamastamasi kay maunay supak o ikalagyut-gutan sa Ginoo nga labing gamanan. City, giabog mo o Dios ang mga nagpuyo ni ining yutaa aron ang imong katawhan ang Israel makapanag-iya ni ining yuta nga imong gihatag sa mga kaliwat ni Abraham. Kaliwat nga ni Abraham. Mao nga ang imong mga pag-ampo, ikaw ang Dios kang Abraham, ikaw ang Dios kang Isaac, ikaw ang Dios kanamo og sa walay katapusan. Tud og yano og klaro og tataw sa tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Nag-ingon sila, kung moabot kanimo ang kadaot, ang gubat, ang silot, kamatay o gutom, ni anhi kami dinhi sa templo kay ani aman dinhi ang imuhang presensya. Grabe. Wala gani kasimbahan, wala kay presensya. Presensya sa tao, hambog ra gyud kakaayo. Atong imaginon, ato sa templo, ato sa simbahan, dapat doon na kay presensya gikas Ginoo. Kay sa panahon nga mo adto ka sa templo, mag-ampo ka sa kinasing-kasing gayon. Wow, imposible di ko katubagon. Apan kung di katubagon, we can try to ask in our own self. Lord, unsa may akong pagkulang kanimo? Wala nimo ipasulong sa Israel sa dihang gikan sila sa Ehipto. Busa ilang gisayluan og wala nila pamatya. Apan ingon ang bersikulo 11, iluganay og lugar ba? Iluganay distrito kundi sa katilingban mausap na mahitabo karon o sa unang panahon. Mao nga si Josapat nag-ampo sa Ginoo, tan-awa ra gud. O Dios, dili mo ba di ay sila silutan? Wala ba kami mahimo batok ni ining dakong panon sa katawhan nga mosulong kanamo? Wala kami masayod kung unsay angay namong buhaton, apan misalig kami kanimo. Wow, di ba nindot? Wala siya masayod kung unsay ilang buhaton, apan Ginoong Hesus, Ginoong Dios, mingsalig ni kanimo. Simpleng og yano nga mensahe sa alagad sa Ginoo nga mao si Josapat. Versikulo 13. Ang tanang kalalakian sa Binyas nga anak ni Hebel, nga anak ni Matias, nga usa ka Levita, nga kaliwat ni Asap. 15. Og miingon siya, pamati kamo katawhan sa Huda, og mga taga Jerusalem, og ikaw talahorong angay malisang og maluya tungod sa dako sa panon sa kaaway nga mosulong kaninyo, kay ang gubat dili inyo kundili iya sa Dios. Wow. Ang gubat dili imo dili ako kun ang gubat iya sa Dios, kun ang Dios na mo alang kaninyo. Ayaw kamo kahadlok ugma, das-das kamo kanila ug ubanan kamo sa Ginoo. Nag-agad yo sila sa desisyon sa Dios. Kung ikaw di ka mag-agad sa desisyon sa Dios, patabog ra po kag das-das, patabog ra kag arangkada, wa pagani kay ana human gyud ka.
Ingon diri sa 18, unya miyukbo si Josapat ang nawong sangko sa yuta o ang tanang lumulupyo sa Huda sa Jerusalem nang hapa sa yuta atubangan sa Ginoo katawhan sa Huda o nagsimba atubangan sa Dios. 19, ang mga Levita, ang mga kaliwat ni Kakuhat o ni Kora nanindog sa pagdaig sa Ginoo ang Dios sa Israel sa kusog kaayong tingog. Nabay daig hinay, nabay daig nga kutobra sa sampot ng tingog. Nagdaig sila, Lord, salamat, ikaw ang among ituboy nga inyong Dios og malig-on kamo, tuo kamo sa iyang mga propeta o sa mga malampuson kamo. Human siya makiksabot sa katawhan, nagpili siya mga tao aron maoy mag-awit alang sa Ginoo nga magsulog og sagradong bisti, magniunay man sa pakig-away sa taga Edomya o sa nahurot na silang pamatay sa Edomya, sila na usab ang nagunay sa pagpinatyanay. Naba sila ihago? Wala koy. Gilibog ang ilang mga kaaway. Tingali ang nilang tawag ay kaaway man eh. Tanawa na ko sa panahon ni Gideon. Pagtingog sa trumpeta ay nagabungkag ang mga katawhan minasdan aron pagkuha sa daghang kaayong mga kabtangan og nakita nila ang daghang kaayong mga kahayupan, mga konsumo, bisti uban pang butang nga mahalon tungod sa kadaghan niini. Hinahinay nga inyong masabtan ang lintunganay sa inyong kinabuhi pinaagi sa pagpamati sa balang kasulatan. Wala mi magdalag relihiyon, wala mi magdalag pundok, wala namong gituboy ang title sa simbahan, kundi among gituboy nining mao nga istasyon og labaw sa tanan nining mao nga dapit magapamuhat ang Ginoo. Una kanila si Josapat og malipayon sila tungod sa gihimo sa Ginoo ngadto sa ilang mga kaway. I-enjoy ang imong pagpanalagad. Taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa kawalan-on, taliwala sa mga pag nagahadlok na ang tanang mga nason. Nakaingon na sila, dili ni kayang pilihon nato kay naay Ginoo. Hello, malisang ang katilingban. Buhapa sa pagkamaayos Ginoo ni Josapat kay ang tanang bahin gihatagan man siya kalinaw sa iyang Dios. Grabe. Kinsay naghatag og kalinaw sa ilang Dios. Kung ang imong Dios karon sama sa Dios kang Josapat, sama sa Dios kang Abraham, sama sa Dios kang Isaac, sama sa Dios kang Jacob, kang Jacob, siguro o klaruha o tinukod bagyo ng Dios nga inyong gisimba. Inyong ubos nga alagad nagdasig, nagpahinumdom, i-clarify ang inyong pagsimba bang tinun-anay. Dili pagkaaron ingnon lamang sa katilingban. Tigpakita mga kaigsuunan nga nag-ampo ibing sa kadalanan. Ato ni basahon, ang Dios naghatag o pamaagi kung unsaon nimo pag-ampo ang Dios nga imong gilagaran karon. Salamat sa kinabuhi ni Ginoo. Kay kung dili ganita kahibalo, magpataka ra tag-ampo, wa ganita kahibalo sa pamaagi kung unsaon pag-ampo. Aron ingnon kita makita sa kadaghanan, aron ingnon kita makita sa katilingban. Hello, daghang nagbuhat ani. O dili ni malilong sa mga mata sa katilingban. Daghang nagbuhat hangtod karon mao pagyapoy gibuhat. Mao ba nay pamaagi sa mga pag-ampo? Wala ta naghukom ani nila kundi nagpaambita sa pamaagi kung unsa ang pag-ampo sa imong kwarto o pag-ampo sa imong amahan nga dili makita. Klaro dili. Ingon diri, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago.
walay makalimot kung unsay imong gibuhat sa tago. Kapitulo 12, versikulo 13 natos 14. Unya mo balik tas atong gibasa. Human ni ining tanan o sa lamang kabutang nga angay kong isulti, tahora o kahadloki ang Dios. Unsay gingon? Sa hukom sa Ginoo. Usa lamang kabutang nagidasig ang matag usa, kahadloki ang Dios. Kay hukman sa Dios ang tanang tangbuhat. Unsay hukman? Tanang tangbuhat. Torya. Pero wala buhata, minungdan, pila ka tuig na mahimong Kristohanon, pero ang batasa kina mura gyapon. Tanawa na ko diri iksoon, Hebreanon. Ako ning basahon Hebreanon kapitulo 4, versikulo 13. Ato ang klarohon mga kaigsonan. Ingon diri, walay butang nga matago gikan sa Dios. Unsay giingon? Walay butang nga matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag og makita sa iyang mga nahanglan, bisan gani sa dili pa kamo, bisan pa dili pa kamo mangayo kaniya, busa ina hinoon ini pagampo. Gituluan tas Ginoo kon unsaon pagampo. Kaysa di lamang unsay giampo, nangayo day panalangin. Unya, wala gani kabuhat sa tag-iyas panalangin. Wala gani katuman bisag gamay. Maupay mangminta ay. Maupay magbagulbol. Wala man lagi panalangin ni ko pastor ay. Nya kaning uban ulahira kayo ano na may mga sakyanan. Ang tao kanunay nasa simbahan, unya wala magtuman sa pulong sa Ginoo. Ay. Malakan sirtas mga tao maigsuon nga walay sulod-sulod og simbahan, sige po gabalag basag Biblia. Labaw sa tanan, kung nagbasa ka, imo pinakikinabuhi. Tinoo dili. Alakan sigaw eh. May puruhan pa mauwawan ta, matulpas ta kasi po mauwawan ta. Apan ikaw o ako, kung tinutanay ka nangalagad sa Ginoo, Ginoo mo panalangin mo, dili tawo, pasagdain ang bukanoy. Tanawag ko diri sa Filipos kapitulo 4, versikulo 4 ngadto sa 7. Gihatagan na kitag pamagi. Pero walay panalangin, ayahay, bagulbol ka una. Mauna na karon. Ayaw. Ingon ang 5, ipakita sa tanang mga malumong ninyong kinaiya. Unsa man na ingon day pastor? Ipakita sa tanan ang malumong kinaiya. Gikinahanglan igsuon sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahong, o halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan. Ang awa na ko na. Kung na kayo nakatunan, ipakita sa buhat, dili na kayo i-istorya. O sa may mga nakatunan diya, no? O sa igingon diri sa 9, ipakita sa buhat ang inyong nakatunan. Nadawat, nadungog, nakita diri kanako, o ang Dios naghatag kanato sa kalinaw. Mag-uban kaninyo. Grabe. Ang Ginoo ining tagna og dapit sa kagabihon, ining sa iyong kagabihon iyang ihatag. Mag-uban-uban ta o mag-anawa o niyang tanahon inyong ubos na lagad kanunay nagpaambit sa pagkamayos kina. Kung layan mo panalangin sa tanan nga naminaw karon sa Sign FM 95.3, nga inanay nila na masabtan ang tinun-anay nga pagpangalagad nga ng kanimo. Inanay nilang katunan kung unsay buhaton namo ug mga pagpamaagi o sa tanan karon nagwa sa kinabuhi ni Sisteria Amantilor. Gamita ang iyang kinabuhi kung ito na siya analiti o kampingan niyang kinabuhi aman. Adunay kadaugan, adunay kalampusan ang iyang matbog na kung panimalay. Sa akong nga wife karon gikan sa Saudi Arabia, ikaw makapanalangin o mag-amping kaniya.
Isa pa mas kinabuhi ni Sister Maria Torres, Maria Muli o Diyos. Ato diha sa imong mga pulong mga mensahe aron kami magkinabuhi sumala sa imong mga plano. Salamat o Diyos sa mga katawhan karon anas mga problema, nas mga balatian Lord, ako mga pag-ampo nga na kanin. Ikaw makakuha o magawagtang nining tanan. Kung akong gihimila ng tanang matang sa balatian, gikan sa ilang lapalapa, nga nagkahiusa nining mao nga dapit. Ado na kay tumong o katuyan, ay mong hiusaon ang imong mga katawhan, imong pangalaga, nining naghinapos nga mga kapanahonan. Dugo himaya nga naalagap lamang kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanang magaingon. O sa inyong pakiguban, sa ngalan sa labing halandon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager